kini ato ang pinakuling kahimtang sa atong panahon para karong adlaw, Abril 8, 2022. Ang low pressure area nga ato ang gimonitor kay naa ni karon nahimutan sa may 350 km east northeast sa hinatuan Surigao del Sur. Kani nga LPA kinaka-embed ni sa atong Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga may nakapekta karon sa tibok Visayas ug sa Mindanao. Kani nga low pressure area kay mubo ni siya tsansa na mahimong usa ka bagyo apan dili nato walaon ang mga tsansa na kani siya mahimo siyang bagyo kay naa pa ni siya ron sa dagat Pasipiko. Ug naapod tay laing nga tropical cyclone na atong gimonitor sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Kani siya nga bagyo kay naa na ni siya sa may 2,270 km east sa Mindanao. Ug wala pa ni siya direkta nga epekto dinhi ron sa Philippine landmass. Para sa mga dugang impormasyon, pwede nato bisitahon ang ato ang website ug dinhi na ang kutob gikan sa Pag-asa Visayas DOST din sa Mactan, Vine Sabliano.